Bueno, kumusta sa atong mga pinangga nga mga suki nga naminaw nini atong programa Pangutana Pastor. Usa ka oras nga programa nga dalit kaninyo sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Ato nga dako nga pagtahod sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist, ilalom sa pagdumala sa atong pinanggang presidente Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma, o ang atong treasurer usab Sir Jimuel Almosera. Ako na lang pangumusta sa tanan nga nagsunod. Ilabi na sa mga Facebook user, ibutang sa Facebook Pangutana Pastor, no? Facebook/Pangutana Pastor. Ako i-greet ang tanan nato mga suki nga nagsunod ni atong programa pinaagi usab sa live streaming sa ato nga Facebook o labi na usab sa GSAT Channel 33. GSAT Channel 33 o labaw sa usab sa tanan nga mga nagatan-aw karon sa ilang television o sa FM kay ang uban ini nga signal gitamok man usab sa FM radio station. Ako na lang pangumusta ni Pastor Jedivin Cabil, ato usab station manager sa Don Carlos. Og sa tanan nga naminaw ni atong programa idinhi usab sa Claveria, no, mga Kali family dinhi sa Claveria nagasunod usab sa atong programa. Kumusta na mo diha? Og tanan nga mga suki nato nga naminaw. Bueno, hangyon ko kamus pagduko sa inyong ulo, magaampo kita. Dagan salamat o Diyos sa imong pagiguban, salamat sa imong gugma og panalangin. Salamat sa tanang butang, labi na sa balang espiritu nga imong gipadala. Tagai kami sa kaalam nga among gikinahanglan samtang kami magatuon sa imong pulong. Amo ni gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, naay di mga daghang text question dinhi mga pinangga nato nga mga kahigalaan o pwede mo mangutana usab pinaagi sa text, no? Pinaagi sa number nga inyong makita dinhi sa screen 0916 557 4777. Usgon ko, alang sa FM, 0916-557-477. Okay? 7. Tulo ka 7 sa katapusan. O labi na usab sa ato nga mga bag-o karon nga nagsunod, no? Kaya hinay-hinay mag-increase ang ato mga ginasunod din sa Facebook. Niabot kita sa Japan. No? Ubay-ubay ka mga listener nato sa Japan, sa Middle East, sa Canada, sa uban usab nga mga dapit nga maabot nining atong programa. Okay? O pwede usab mo manawag, no, live nga mangutana mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Ipangutan ninyo sa inyong nalibngan sa mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist adunay 28 fundamental beliefs nga ginasunod usab nga gikan sa balaang kasulatan. Wala kami doktrina igsuon nga wala gisandig pinagis Biblia. Okay? Wala gisandig ang among pagtulunan ngadto sa tao. Wala gisandig ang among pagtulunan ngadto sa among mga leaders. Apang gisandig ang among pagtulunan dinhi sa balaan nga kasulatan. So, confident ang Seventh-day Adventist nga ang tanan ninyong mga pangutana ato basahon o pamatud-an pinaagi sa Biblia, no? Pamatud-an pinaagi sa Biblia. Kung na may mga pangutana nga dili nato matubag ora mismo, rest assured pagkasunod natong program ato kanang tagaan kayo o pagtagad. Oh, bueno, dirita sa mga Facebook user adunay mga pangutana dinhi. Ubay-ubay kini gikan sa Facebook. Pastor, mamangkot lang ko ni tani kung abi isa ka
kakristohanon, hindi ka pwede kapamaligya makahulubog nga ilimnon og sigarilyo. Junjun ni gali from Silay Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Okay? Damo gid salamat sa John sa imong sa imong gipadala diri og na-concern kini mahitungod usab sa mga bino ilimnon nga makahubog og kini gitawag nato og sigarilyo. Now, ang punto din igsuon nga kung mamaligya ta unsa may purpose nato. Kay ang balaang kasulatan ra ba sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 bisag unsay imong buhaton kung ikaw magakaon, kung ikaw magainom, buhata ka na nga makahimaya alang sa tao. Now, kung mamaligya ka og mga butang nga makahulubog, makahimaya ba ka sa Ginoo? Kung abi adunay mga tao nga nagpalit sa imo baligya, unya ilang giinom, abi nadaot ang ilang atay o sa mga parts sa lawas sa tao, maka-glorify ka ba sa Ginoo? Gani ang balaang kasulatan nagtambag, adunay counsel dinhi sa balaang kasulatan nga mismo magani sa pagtan-aw, sa paghikap, gi-advisean kita nga dili magahimo niini. Kay makatintal man kung ikaw mo tan-aw o ikaw mo hikap. Kita na bakag nag-inom nga wala magtan-aw, wala maghikap. Kita na bakag mga taong nahubog nga nag-inom sa bino nga gipiyong nila ilang mata ug wa sila naghikap unya kalit lang sila kahubog. Dili mao ni nga ang balaang kasulatan sa Proverbs 20:31 aton tan-awon ang gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan. Okay? Proverbs chapter 23 verse 31. Dili ka magtan-aw sa bino kung kini magapula, kung kini magapangidlap sulod sa kupa, sa diha nga kini magaagay nga mahapsay. So ayaw pagtanaw anang bino. Ano mang dili ka ipatanaw kay matintal man ta, no? Unya wala man say mga palahubog nga moinom nga dili moagi og tan-aw. Sa ila pamagani ng uyugon kay naalagi kunoy ice dito sa sulod. Unya dili na lang sad nato i-justify nga ang bino makaayo usab sa gitawag natong kasing-kasing. Matud sa uban aduna kuno nay flavonoids, so kibali good for the heart. Kung good for the heart unya nagsigi tag-inom unya mo ni mutudlo nato ngadto sa pagkapalahubog, adunay dako kayo nga dimalas. Now part usab sa namaligya, ikaw usab ang instrumento ngano ang tao nahubog kay matud sa mga survey, ang tao gani nga dependent na sa alcohol, mahimong dysfunction ang iyang pamilya tungod kay priority man niya ang iyang ilimnon, dili niya priority ang pag-eskwela, pagkaon, kay instead ang pagkaon adunay budget for certain amount, dili na lang niya ihatag ang exact nga amount ni ini kay iyang gibudgetan ang iyang bino. So duha ni kapart ang nag-inom o ang nagbaligya. That's why ngano ang Seventh-day Adventist naga-encourage sa tanan ilang membro nga ayaw kamo pagbaligya ni anang bino nga makahubog. Kay sama ra na, no? Atong itandi lang, it's only a parallel, no? Ganahan baka nga ang gobyerno nag-ingog illegal ang armas nga walay mga lisensya. Panahon sa Kamilik gun ban, may lisensya man na wala, bawal ang maong armas. And yet kita gabaligya og armas, dili man siya pareha, pero maingon-ingon naman na kay ang Biblia nagtambag biya nga dili kita magahimo ni ana, no? So ang uban mo justify usab dinhi sa John nga mayatong pa na si Jesus Christ kuno nagahimo man kuno nagmilagro og bino. Tanawa kuno pila ka mga sudlanan stadyaw ang nahimo ni Jesus Christ, and yet wala kay nabasa nga human sa pag-inom nila na ay nahubog. Gani imong makita diha nga gikan man to siya sa tubig. Unya matud pa sa gisulti sa balang kasulatan nga mas lami paguna kuno sa permero. Alang dili lami nga it's a form of juice, no? Gani kung imong basahon ang balaang kasulatan sa Griego igsuon, duha ka klase ang wine nga
gikuha gitranslate sa word nga wine. Duha na siya ka word gikan sa Greek word. Ang isa glucose, ang isa oinos. Ang word nga oinos igsuon gitawag na siya og general wine. Pwede usab nga kanang grapes, no? Presko nga grapes gikan gyud sa kahoy, unya mo toy imong himuong juice. Tawgon kana sa mga Griego og wine. So therefore, sa concept sa New Testament Bible, duha ka klase ang wine. Ang gitawag natog fermented wine o non-ferment. Okay? Sa ato pa ang wine nga makahubog o ang wine nga dili makahubog. Pero usahay manggod atong i-translate ang Biblia sa atong kaugalingong sinabtan. Sa ato magong kaugalingong sinabtan, pag ingon gani og bino, wa naman ta kakitag laing bino, bino gani makahubog gina siya. So therefore, kung makabasa ganita nga si Jesus Christ nagmilagro sa bino, ang atong conclusion, makahubog na gina siya. Kaya wa naman tayo lain translation sa word nga bino, makahubog man na. Pero kung magtuon tag Biblia igsoon, atong dalon didto sa original. Kung diin manigikan gisulat, kay Griego manigisulat, o sa panahon sa apostolis, atong tan-awon igsoon kung unsay Griego nga pinulungan niya na ug unsay kahulugon niya na kay mismo magani sa gitawag nato og Hebrew igsuon na agyapoy gitawag nato og naiteros, naiyayen, na agyapon ang gitawag nato na fermented o na ay dili makahubog, na makahubog o dili makahubog. Nagyun sa nimo pagkasiguro nga kanang gihimo nga milagro ni Jesus Christ makahubog kato nga kung imong huruton pagbasa ang maong nga chapter igsoon wa man kay nabasa nga human nilag inom sa gimilagruhan ni Jesus Christ na ay nangahubog. Wala man kay nabasa di igsoon. So dili ta mo jump into conclusion nga kadtong bino nga gihimong milagro ni Jesus Christ makahubog kato. Wala tay mabasa dinhi igsoon sa maong nga pasahe sa gito sa kasal sa Cana nga diin si Jesus Christ nagmilagro dinhi sa John chapter 2, no? Nagingon ni versikulo 2, chapter 2, verse 2. Og si Jesus usab, gidapit ngadto sa kasal, uban ang iyang mga tinun-an. Niya pag-abot sa verse 3, og sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Jesus miingon, kaniya babay, unsay, ingon siya dinhi nga, og sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Jesus, miingon kaniya, wala na sila'y bino. Sa verse 4 na iyon, og si Jesus miingon kaniya, babay, unsay imong labot kanako? Ang akon takna, wala pa mabot. Yahuman niya na igsoon, atong laktura ng istorya sa verse 6, og didto'y nahimutang, nga unom kabuok tadyaw nga bato, sumala sa batasan sa mga Hudyo, sa pagpanghugas, nga ang matag-usan ni ini kasudlan og kaluhaan og katluan kagalon. Pero tindaghan na igsoon, ang equivalent na exist 100 to 160 gallons. So meaning, pertin daghan na gyud kayo ang usa ang maong nga mga tadyaw igsuon kung imo na siyang masudlan. Pero pag abot ni sa verse 9, og natilawan sa punuan sa kumbira ang tubig nga nahimo nga bino kay wala man siya masayod diin kinigikan bisan tuod na sayod niini nga ang sulugon nga nanghibalo sa tubig. So imo makita igsuon, lami ganahan sila. Tubig biya to gikan. Kung bino gani nga makahubog igsoon gikan sa alkohol, iba? Kung yung gika og tubig igsoon na juice na siya igsoon kay duha man ka klase nga bino ang didto sa Griego nga pinulungan ang makahubog ug ang dili makahubog. So mao na siyang mga punto igsoon. Dili na lang sa nato na gamiton nga katarungan nga ingana nga mga puntoha, no? So ikaduha nimo nga pangutanan ni ang mahitungod usab sa sigarilyo. Ang Seventh-day Adventist usab igsoon, wala mag-encourage sa mga membro nga mamaligya og sigarilyo. Okay? When in fact, naaka na sa church manual, no? Gihisgutan sa church manual, may disciplinary action kana siya. So ato tambag usab sa uban nga mga bag-o pas pagtuo o katong wala pang mabautismuhan nga musulod usab sa Seventh-day Adventist. Mao kini ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Nagatambag ang simbahan nga dili mamaligya og bino, dili usab mamaligya og sigarilyo.
Now, mahitungod sa sigarilyo igsoon, wala tayong mabasa nga word for word nga tobacco tinis Biblia. Kundi man kakabasa sa word nga the second coming of Jesus Christ, although nagatuo kitang mubalik si Jesus Christ, pag-usab, ang gingon niya si Kristo mubalik pag-usab, walay word nga the second coming. So kundi man ta kabasa og the second coming, dili bot sabton nga dili na siya tinuod. No? Sama paagi, kung di man ta kabasa sa word nga sigarilyo, dili na bot pasabot nga dili na siya tinuod. Wala pa magoy termino nga sigarilyo kaniado, kanang word nga cigars, wala na sa time ni Jesus Christ, wala na sa time ni Moses. Pero although na ay mga prinsipyo nga naa sa likod ni ini, nga diin mutukmod kanato sa pagsulti nga dili gid ay maayo kanang sigarilyo. When in fact, ang atong gobyerno igsuon, naan naman na siya mga pagpahimatngon. Gani, giignan pa man gani ang mga tobacco company nga kung mamaligya ka mong sigarilyo, ibutang dito sa kaha ang mga resulta sa sigarilyo. Adunay cancer, morning hitsura sa na-cancer. Balaod ka na siya. Kaya kung wala, may tulubagon usab ang paktorya niya na. When in fact, nakabayad ang Philip mo, di na nato nganlan igsoon, mga sigarilyo dito sa Amerika, nakabayad ang mga company dito, paktorya sa Amerika, niadtong nasakit og mga cancer tungod sa ilang pag-promote nga lagi makita nato sa television nga maayo kay sakay-sakay sa kabayo, nakakalo pag yun, macho kay tan-awon, unya na digrilyo. Mao na gipatuo sa advertisement. Now, naay mga tao dito sa Amerika nga gisumbong nila ang mga kumpanya niya na og nakadaog sila tungod kay ang ilang argumento na deceive sila sa mga advertisement sa TV, macho kuno kayo tan-awon, no? Pero aluyon ini nagahatag og balatian. Nganong magahatag ng balatian tungod kay makadaot na slawas sa tao. Ug naabay prinsipyo sa balaang kasulatan nagisgot mahitungod niya nang makadaot sa lawas sa tao igsoon. Ato kunong tistingan sa pagbasa ang Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 18. Okay? Mugamit kita sa uglangyaw nga pinulungan aron sa pagpasabot niini. 29 bersikulo 18. Okay? Mo kini ang giingon sa balaan nga kasulatan. Prinsipyo ni. Ingon siya dinhi. Iten, tingali unya sa tiliwala ninyo adunay lalaki, kung babae, kung panimalay, kung banay, kinsang kasing-kasing mutalikod gikan kang gihubang nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios ni atong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot, okay? Nga makahilo o ahinho. Gamot nga makahilo. Kung sa gobyerno na igsuon, RA 9211 mantingali na siya. No? So mo nagingon sa balaang nga kasulatan igsuon nga gitawag nato og kining smoking makadaot sa lawas sa tao, gibuhatan og balaod aron usab maprotektahan ang mga tao. Mamanggani nga naay dagko kang ipatong nga mga taxes. Ang gitawag na excise tax aron usab ang kinitaan ani iyabog gihapon dito sa Department of Health kay ang mga tao mudag nga naman sa dayon og barangay mangayog tambal kay ang uban adunay emphysema, ang uban nanay TB, ang uban gaubo na og ubo nga inubhan nga madungog nimo klaro gyud kayo nga parehag yun, uniform yun, mga tingog sa mga gapanigrilyo mo na igsuon. So, giisgutan nini gamot nga makahilo. Apil na ni ini igsuon ang RA 9165. Ang gitawag nato igsuon drugs, no? Pagyup-yup usab sa gitawag nato og marijuana, shabu, uban pa. So, imo makita nga ang prinsipyo na adiri nga mato dinhi tingali unya kaninyo adunay gamot. Uban anak kanang gitawag nato gikan plant-based, no? Say for example heroin is plant-based, marijuana plant-based na siya. So imo makita nag-ingon dinhi gamot nga makahilo. Kanang word nga makahilo igsuon gikan na sa Hebrew word nga rosh meaning poisonous. Okay? Inyo nakuha, no? Ang word nga makahilo gikan sa Hebrew word nga rosh meaning poisonous. Now, kung imong tan-awon ang sigarilyo igsuon, naa na siya mga 3,000 kapin ka mga
poison igsuon. Gani sa karaan nga mga referensya ako nabasa, 1,200 in the process of burning, moabot na siya og 3,000 kapin. Ambot pila nakakaroon kay ga-increase ba ang pagtuon, no? Kanang naa diha ang poison. Kanang mismo anang paggigamit nga pag-embalm sa tao, no? Pag-embalmer, kanang mga embalmer pag-embalm sa tao, kanang mga chemicals gigamit, naa gyapon sa chemical sa sigarilyo. Naasa diha ang gitawag natong benzopyrene, no? Inigsiga sa mao nga sigarilyo igsuon, kanang sinigahan igsuon na gitawag natong benzopyrene, cancer agent gyapon na siya. Nagyapon diha ang gitawag natong nicotine, na diha ang tar. Basta maabot og mga 3,000 ka mga klase igsuon ka mga hilo nga naa ni ana musulod sa tao igsuon. So imo nakita na din gamot nga makahilo. So plant-based ba na siya? Imo gamot igsuon kung imo na siyang kuwaong prinsipyo plant-based. Tobacco plant-based. Gitawag nato og heroin, plant-based. Marijuana, plant-based. Mamagani nga, ato usab gihatag tambak usab nga, naapatay time nga, i-change nato ang atong kuwan, ang ato nga mga croppings, no? Kung nagtanom man ta sa mga tabako, natay taas ni panahon gihatag sa Ginoo nga inigharvest na ilisan na nato na siya. Wala manguilain nga purpose nga nakita nato nga ginagamit sa tao, unlike coffee. Ang coffee pwede gamiton sa akong nadunggan, matod nila, pwede na gamiton sa thinner, pwede gamiton sa pintal, meaning to say daghan siya og kagamitan. Pero sa tabako, ambot napapahilaing kagamitan. Ang uban kuno mingon na pwede mo kuno ni siya i-spray kuno sa mangga, mga matay kuno. I don't know, amsa ko kanu gamit ana. Pwede tingali pero wala man kayo gagamit ana. Pero usually ang tabako pagbaligya na diretso magina siya sa gitawag og company. So ang iglesia usab nagtambag ni ana, no? Nagtambag usab ang iglesia ni ana. So salamat nining imong pangutana igsuon. Lipay ko sa inyong pag-share usab nini. So gangyo na to ang atong mga televiewers nga pwede na mo mangutana, no, sa inyong nalibgan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Ako encourage nga ayon na lang ta di na lang ta mangutana manghilabot sa ubang mga pagtulunan. Diri na lang tas pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Ug nga atong tubagon diri igsoon ang mga pangutana mahitungod sa Biblia. Dili nang pangutana nga mga ethical nga ang among silingan mauni ang amo nga ang libak dili na siya iya na sa kuhan. Anyway ang ato ang mga doktrina sa balaan nga kasulatan. So no abre ang atong linya nga pwede na mo manawag o mangutana dinhi sa Hope Channel sa numero 0916-557-4777. Tagaan nato na siya og pagtagad. Ikaduha nga pangutana din nga gipadala usab sa Facebook. By the way, no, Facebook/Pangutana Pastor, live stream, live kita karon niya makita kita sa tibuok nga kalibutan o pwede ka mo mangutana winan pag daghang greetings atong nadawat igsuot. Daghang mga greetings atong nadawat. Ug salamat sa inyong mga pag-ampo ug suporta nga diin makatabang usab ta sa buluhaton sa Ginoo. Nayo ako po si Ruben Luwaton, taga Calbayog, Samar. Tanong ko lang po, sino ba ang Creator? Ang Ama, si Kristo, o ang Espiritu Santo? Please answer. Salamat. Okay? Kinsa kuno ang Creator? Ang Amahan ba kuno? Ang Anak ba kuno? O ang Holy Spirit ba? Okay, ang atong initial nga tubag igsuon, silang tulo. Silang tulo. Amo kabantay sa Genesis Kapitulo 1:26. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Okay? So, una, tagsa-tagsaon na to. Number 1, ang Amahan Creator. Job chapter 1, lakto din ta sa verse 4. Okay, atong tanawon. Job, okay, chapter 38, verse 1. Okay, Job 38, verse 1. Yeah, lakto din ta sa 4. 1. Unya si Jehova mitubag kang Job gikan sa alimpulos og miingon. Okay? Mitubag si Jehova kang Job. Unsay sulti ni Jehova?
Diin ka man sa pagtukod ko sa kalibutan, sumulti ka kung daw anay imong salabutan. Ingon si Jehovah nga, diin ka man sa pagtukod ko sa kalibutan. So, nagsulti daan si Jehovah nga siya ang nagtukod sa kalibutan. Diba? Now, how about kang Jesus Christ? At nasan tanahon? Ang kang Jesus Christ. Aron makita nato kung siya gisulti sa balaang kasulatan. Ingon siya dinhi, sa sigdugdan mauna ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. 3, ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya ug niadtong mga nangahimo nga walay bisan unsa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Okay? So ang tanang butang igsoon nangahimo pinaagi kaniya. Kinsa ning kaniya nag-refer sa pulong. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Unya, pag-abot sa versikulo 14, ug ang Word nahimong tao. Ipon, puyo nato, ug nag-ingon ang 3, ang Word mo'y nagbuhat sa tanang butang. So, imo makita sa nato nga si Jesus Christ, nga mao katong Dios nga nagpakatao, naghimo usab sa tanang butang. So, atong nabasa. Now, how about sa Holy Spirit igsoon? Apil ba siya sa creation? Yes. Apil siya sa creation. Atong tanaw igsoon. Nagingon diri. Genesis chapter 1 verse 2. Og ang yuta awaaw og walay sulod, og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman, og ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Ang Espiritu nagalihok ibabaw sa mga tubig. So, ubang version na igsoon, hovering. Okay? Kaya, kining word nga naglihok igsoon, gikan kani sa Hebrew word nga rukaf. Kining rukaf igsoon, daw nagalupad. Okay? Now, mukuha tag example sa Bible nga gigamit kining word nga rukaf, meaning galupad ibabaw sa katubigan. No? Mukuha tag example. Arita sa gitawag og Deuteronomy 32:11. Okay, 32:11 nag-ingon siya diri. Atong basahon. Ingon sa agila nga nagapukaw sa iyang salag, nga nagalupad-lupad sa ibabaw sa iyang kuyabog. Kanang word nga galupad-lupad igsuon, gikan gyapon sa Hebrew word nga rukaf. So, ang word nga rukaf, nga naglupad-lupad, nga gigamit sa Deuteronomy 32, versikulo 11, mausab nga word ang gigamit sa Genesis chapter 1, verse 2, nga ang Espiritu naaibabaw sa katubigan. Remember, ang Genesis chapter 1, naghisgot about sa creation, sa kalibutan. So, ang context is creation. Ang Holy Spirit nagalupad ibabaw sa katubigan. Wa may gibutang da igsoon sa iyang gibuhat. Pero ato makita igsoon, hatag tag usa ka bersikulo nga naa siya sa iyang pagbuhat niini. Psalm 104. Okay? Psalm 104 atong tanawon. Psalm 104 verse 30. Nag-ingon ang balang kasulatan diri. Ug atong tagaan og pagtagad kini. Imong gipadala kanila ang imong espiritu, gihimo sila. Ang word, gihimo sila. So, imo makita nga ang Holy Spirit, creator, no? Ang Father, creator. Ang Son, creator. Ang Holy Spirit, creator. Atong gibasa dinis sa Biblia. Busa, tama ang giingon sa Genesis 1:23. Buhaton nato, plural. Ang tao sama sa atong, plural, dagway. Mubalik ta karon tod human sa break. Samok pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya tungod kay na kuan ko sa daotang binuhatan, unang-unang droga. Mugamit gyud ko adto sa una. Unya ang akong mga anak, halos kami ng tanan pastor nang gamit ana. Pagbati na ako pastor kahadlok. Unya pagbasol, kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko,
wala unta ko makaabot din sa presuhan. Lisod, pastor, ang mga piniriso. Kay dili nimo mabuhat ang tanan nimong gustong buhaton. Unya, pag ampun ako sa Ginoo, ingko Ginoo asa man gyud ko. Tudluy ko sa kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko, nag-desisyon na dayon ko, kay grabe kaayo ang akong kalipay, nadinhi ko sa Adventista, kaysa didto, kay kung didto manggod, ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo, na dili lang ko tigpaminaw, kinahanglan mo buhat pod ko sa pulong sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi, mga lagad yun ko sa Ginoo ug tapukon ako ang akong mga anak na 5 ka buok aron sila usab sabay kami mga lagad kaniya. Akong na kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan, na ako'y kalipay ug labaw sa tanan na ako'y paglaom. Bueno, ni balik kita. Before ta mo tabag sa pangutana pinaagi sa telephone or sa cellphone, ato una nga tagagpagtagad kining Facebook, no? Facebook/Pangutana Pastor, live kita karon, no? Live streaming. O gikan usab sa Japan, siya Shea Vilyasis Ricanya, good paying pastor, watching from Japan. God bless you too all, okay? So, mayo usab nga pahimutan di mo Sister Shea, no, diha sa Japan. Ikan pagkang Sherwin Suko Ahi, God bless sa ininyo pastor sa pagpadayon sa buhat sa Ginoo gikan diri Sydney. So Sydney akong sabtan Australian siya, no. Unya live usab kita igsuon sa GSAT Channel 33. Okay? GSAT Channel 33. O daghang salamat sa inyong pagsunod. O kabay na mo dawat ta og mga pangutana. Nawarag naman tay standby diya sa ato nga linya. Si Gabriel Sator, Cagayan de Oro. Okay, Brad Gabriel, imo ng panahon karon. Pastor, Oh, go ahead. mangutana ko sa kwan, di ba ang mga tao mamatay, balik sa, ang ginawa, balik sa Ginoo. Okay. Ngayon, yung lawas nga yutan-on, nga mubalik sa yuta. Okay? Ang point, Pastor, ang sinumanong nangalagad ni sa Ginoo, like Moises, balik ba? Inato ba sa usab? Okay, daghang salamat, no. Si Moises igsuon, ato lang basahon ng balaang kasulatan. Sa pagkamatay ni Moses, ato ni tagsa-tagsaon na, aron makuha din nato ang kinatibukan. Baanhita sa Deuteronomy 34. Actually, si Moses igsuon namatay ng walay tao nga naglubong kaniya. Ang naglubong yun niya igsuon, ang Dios. Kay si Moses baya, wala makatabok dito sa yuta nga gisaad. Ang mga katawhan ming tabok na. So gipabilin si Moses ni atong panahon na. Og didto namatay si Moses. Og dunay tao nga naglubong niya, Dios mismo ang naglubong. Deuteronomy chapter 34, atong tanawon. Verse 5. Busa si Moses ang alagad ni Jehova namatay didto sa yuta sa Moab, sumala sa pulong ni Jehova. Og iyang gilubong siya sa walog sa yuta sa Moab. Unsa? Gilubong, okay? Og iyang gilubong siya, kinsa man ni siya? Kining iyang gilubong siya, kinsa ni siya? Nga kung imong una-unaon igsuon nga sa pagkamatay ni Moses, wala may tao didto. In fact, sa 7 nagingon, og si Moses may panuigon nga usa ka gatos og kaluhaan ka tuig sa iyang pagkamatay. Ang iyang mga mata wala gayud mo ngit-ngit, og ang iyang kusog wala usab maluya, og na gitawag nato og na nagpanghilak ang mga anak sa Israel tungod kang Moses didto sa kapingawan sa Moab, sulod sa kagitawag nato og katluan ka adlaw, mao nga ang adlaw sa paghilak sa pagbangutan. Human nga sila nakalabang igsuon, si Moses nagpabilin, hangtod si Moses namatay niya ng panahon na. Muna nga nag-ingon ninhi sa maong punto sa 5, busa si Moses ang alagad ni Jehova namatay didto sa yuta sa Moab, sumala sa pulong ni Jehova. Unya nag-ingon sa 6, og iyang gilubong siya sa walog sa yuta sa Moab, atbang sa Betpeor, apan walay tao nga nang hibalo
sa iyang lubnganan hangtod ni ining adlaw. Walay tao nahibalo. Yes, nagbangutan ang Israel, pero didto na sila sa gitawag nato nga yuta nga gidala sa Dios kanila. Pero nag-ingon ang Balang Kasulatan, walay nahibalo bisag isa kung asa gilubong si Moses. Hang mismo karong panahon na mao nang giingon sa Balang Kasulatan, og kinsa maning naglubong niya kay wa may tao bisag isa nahibalo. Ang Dios mismo ang naglubong kaniya. Niya igsoon ang na matingad-an nato. Kay nganong si Moses nakita didto sa bukid sa Mount of Transfiguration. Mao man ay atong natingad-an igsoon dinhi sa Marcos. Okay, 9 atong tanawon. Marcos kapitulo 9. Sulat lang mga bersikulo tapos sa programa basa pagbalik kung nabagyod sa Balaang Kasulatan. Okay? Okay. Mark, ato sa nanawon. Dili 9. Okay, dili, sorry no. Mateo mo din ako naabre. Bantuguan ako makita diretso. Okay, arita sa Mark. Okay? Mark chapter 9, verse 2. Og tapos sa unom ka adlaw giuban ni Jesus sila si Pedro og si Santiago og si Juan. Og iyang gidala sila sa pagtunga sa usa ka taas nga bukid nga sila ra didto og didto sa ilang atubangan na usab ang iyang dagway. Ano gitawag og Mount of Transfiguration na usab ang dagway. Take note, dili ni siya panan-aon, dili vision. Ang term nga gigamit ani transfiguration, dili vision. Okay, nagyon dire. 3. Og ang iyang mga sapot migilak sa hilabihang kaputi nga labaw pa kaputi gumikan sa bisan unsa nga pagladlad nga himuon dinhi sa yuta og kanila mitungha si Elias uban kang Moises og kini nakigsulti kang Hesus. Remember, tulo sila, si Jesus, si Elias, si Moses. Okay? Si Jesus buhi karon nga nas langit. Si Elias buhi karon. Nganong buhi si Elias? Wala ni muagi og kamatayon. Ikaduhang Hari, Kapitulo 2, versikulo 11. Aton tanaw na, 2 Kings, chapter 2, verse 11. Mao ni ang giingon sa Balaang nga Kasulatan. Og nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagayod, og nagsulti aniya karon, may napakita nga usa ka karo sa kalayo, og mga kalayo nga kabayo, nga sa nga nagbulag kanila ang usa sa usa og si Elias mikayab ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. Ikuha si Elias, wala mo agi kamatayon si Elias. Si Moses ni agi kamatayon. Now ngano man nga dinhi sa Marcos 9 naaman si Moses. Remember si Elias nagrepresent sa mga matarong nga wala mo agi og kamatayon tuanas langit karon. Si Moses nagrepresent sa mga tao nga namatay nga banhawon nga tuas sa langit karon. Therefore imo makita nga sa pagbalik ni Jesus Christ duha ka dagway ka mga tarong nga tao anto as langit. Number 1, ang kadtong tao nga pag-abot ni Jesus Christ namatay apan gibanhaw. Mo nang mabasa nato sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 11. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Nangamatay ni Kristo nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Mao ni ang nagrepresent ni Moses, girepresent ni Moses, namatay si Moses, gibanhaw. So, sa katapusang adlaw na yung mga tao nga namatay, banhawon. Now, nasa mga tao nga pag-abot ni Jesus Christ, dili mo agi og kamatayon. Girepresent usad na ni Elias. Tanawa ang verse 17. Og kita nga mga buhi pa nga mahibilin, paggasakgaw ngadto sa mga panganod, uban kanila sa pagsugat sa Ginoo sa kahanginan. Uban kanila, kinsa nang kanila? Katong mga tao nga nangamatay nga gibanhaw. Now, asa ang bersikulo na si Moses, masabot nato nga diin, gibanhaw siya sa Ginoo. Actually, ang mga theologian igsuon, nagsigig tuon aning libro sa Judas. Okay? Jude, among tanawon, Jude. Jude, wala man ni siya mga kapitulo, kay usar man ni siya ka kapitulo, o gitawag nato og kapitulo 1.
dinhi sa bersikulo 9. Apan si Miguel ang manulunda nga punuan sa iyang pakiglantugi batok sa yawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moises. Nag-ilog. Si Michael the Archangel, nga mauni si Jesus Christ, akto ni-explain kung ano na yung mangutana, nganong si Michael na yung Jesus Christ. Okay? O si Satanas, nag-ilog sila sa patayng lawas ni Moses. Nganong ilugan man na nila? Nga? Gawas kung banahon. Ilugan gid nila. Pero kung dili banahon, nganong ilugan man? Nga kung dili banahon, naram na sa yuta. Ang abog, naram na sa yuta. Nganong mag-away man, ilugan man ni Satanas o ni Michael ang patayng lawas ni Moses, kung dili man lang banhawon si Moses. Wala tayong mabasa litra por litra nga banhawon. Pero ato nakita din nga ilang gilugan. O ato lang nakita sa Marcos 9, 3 nga to sa 6, nga si Moses nakita dito sa bukid sa pag-usab. Usman ko, dili ka to vision, transfiguration. Okay? Nakita dito kay si Elias, nagrepresent ka na siya sa mga tao nga wala muagi kamatayon. Nga sa pagbalik ni Christ, makita dito sa langit. O si Moses, nagrepresent nga niagi kamatayon apan gibanhaw. Pero dili tanan tao nga nangamatay dinhi niagi og banhaw. Kay special man to kang Moses. Pananglitan, si David. Si David is giluwas sa Ginoo. Matarong gyapon, although nabulit ang iyang kamot sa dugo. Pero atong makita igsuon nga si David makaangkon siya sa kaluwasan. Pero asas David to abas langit, niya pasiyuta. Atong basahon. Buhat kapitulo 2. Imo makita igsuon nga dili di ay tanan nga gibanhaw gid sa langit. Special ta kato kang Moses. Okay? 2:29 nagingon. Buhat, Kapitulo 2, versikulo 29. Mga igsuon, sa masaligon ako, magasulti kaninyo, mahitungod kang David nga patriarka, o ang iyang lubong, nagapabilin paman gani kanato hangtod nining adlaw karon. Nagapabilin ang lubong ni David hangtod karon. Now, of course, manahon man na siya, sumuto nga nagrepresent si Moses sa mga tao sab nga namatay apan banhawon sa Ginoo. Okay? So, follow-up igsoon kung nakay follow-up sa imong nga pangutana. Pastor, Go ahead. doon na ba'y pangalan ng Ginoo? Dunay? Okay. Doon na ba'y pangalan ng Ginoo? Kaya ang ubang sa titulo lang ang ginagamit Naabay pangalan ang ang Diyos. sa kinsa? Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu. Tulo man na sila ka persona sa usa ka pagka-Dios. Ang itong amahan, Pastor. Sa Ang amahan. pangalan niya? Oo, Pastor. Oh, Doon na ba? kanang word nga Jehovah, ginadala na sa pangalan, gidala na ang pangalan ni Jesus Christ, so wala pa siya nagpakatao sa Old Testament, nagdala siya sa pangalan nga Jehovah, ang amahan usam nagdala sa pangalan ni Jehovah. Pero ma-determine nimo kung kinsa si Jesus diha, kay naaman siya title. For example, Isaiah chapter 44 verse 6, atong tanaw na. Isaiah chapter 44. Aron nato makita ang distinction nga naagid silang duha. Pero naggamit sa word nga Jehovah, paregod sa word nga Bacalares, ang akong apelyido Bacalares. Ang akong anak Bacalares usab, ako Bacalares usab, ang akong asawa Bacalares usab. So tulo kami nagdala anang ngalan nga Bacalares. Sa samang paagi ang word nga Jehovah, gidala usab sa pangalan sa amahan, gidala usab sa pangalan ni Jesus. In fact, sa pagpakatao ni Jesus, pagpakatao na niya, gitawag iyang ngalan Jesus, which means igsuon, gitawag na to J, mga itong pasauban, represents Jehovah. Ang sus is nag-represent sa salvation. So, manginta nga Jehovah, ngadala sa gitawag na itong salvation, mo nang una-una sa ubang mga komentarista. Okay? Atong sang pasahon ni Isaiah 44, versikulo 6. Okay? Mao kini ang giingon ni Jehovah, ang hari sa Israel. Kama. Isa. Kasumang ko kay naani siya dili ang uban mingon usara na katao, dili ni siya usa ka tao. Tungod sa kama og article.
Okay? Kaya ang kwa magud igsoon makapabulag sa butang kining word nga mao kini ang giingon ni Jehova ang hari sa Israel og ang iyang manunubos si Jehova sa mga panon. Di ba duha? Ha? O sumang kubasa. Mao kini ang giingon ni Jehova ang hari sa Israel og ang iyang manunubos si Jehova sa mga panon. Kini isa mao nga amahan, kini isa si Jesus Christ. Jehovah manunubos sa panon. Manunubos sa panahon si Jehovah. So imo makita duha sila. Jehovah ang hari sa Israel ug ang iyang manunubos si Jehovah sa panon. Okay, nagdala usab sa ngalan ang amahan sa word nga Jehovah. Paluap igsoon. Pastor, wala man. Wala na ko itong tanong ko, sir. Wala na? So, okay na ka sa mga tubag igsoon, Gabriel? Salamat. Sige, dalagan salamat usab, Gabriel, no? Kinaaman ta din hino sa mga gibuksan ako din igsoon ng ako nga cellphone kay na may data ani nga gipakapin sa plan nga atong gikuha. Yung siya, hello, ginay isa din niya. Wow, praise God, mga taga Don Carlos. Okay, gibaslan din sa atong kauban. Padayon na lang na dako kayo ang tabang ba. Gikan kang Erlex Gelbuena Batiancela. Pastor, anong channel ba sa TV kayo pwede mapanood? Kung wala ko kabalo kung asa ka igsoon, pero kung naa ka sa layo, no, GSAT 33 ang ato nga channel igsoon. Pero kung naara ka diri sa Cagayan de Oro City, dali ran himo na matultulan kay pila raman ka channel. Gani, in fact, channel 25 ang dinhi sa Cagayan de Oro City, no? Okay, okay, gitubag sa atong kauban. Okay. So, imo makita din ni igsoon nga anyway, kung napamoy pangutana, no, tawag mo live kay tagaan na itong pagtagad ang inyong mga pangutana, atong tagaag assurance ang ato nga mga gapangutana. Kung mangutana kamo sa pagtulunan sa Seventh Day Adventist, ang ato nga basihanan sa pagtubag, mao lamang ang balaang kasulatan. Dili na tinod ang ubang giingon nga kung wala kuno si Ellen G. White, walay doktrina ang Adventista. So ginlan ko kamo bisag wala pa si Ellen White, mapurma ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist. Kaya ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist sa Biblia nakabase dili kang Ellen White. Okay? So mao na siya ang ato nga ipaabot sa ato nga naminaw. Kay daghan ang mga nagapangutana kanako nga pastor, nginyong pagtulunan diha lagi kuno kang Ellen White. Bisag wa pa si Ellen White mapabarug, mapamatud-an ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist kay wala pay Ellen White igsoon kini nga mga pagtulunan diha na sa balaan nga kasulatan. Okay? Si Ellen White wala sa na mahimong leader namo. Wala na siya mahimong presidente sa General Conference, wala na siya mahimong elder, wala na siya mahimong gitawag diakonisa o unsa may iyong term ana igsoon, membro si Ellen White sa Seventh Day Adventist. Anyway, nasa siya espesyal nga mensahe nga gihatag sa Ginoo sa iya, especially sa mga pagtalambagan, counsels to parents, teachers, o niya counsel for the church, mga counsel mahitungod usab sa pagkaon, counsels on diets and foods, counsels for daghan nga mga ato nga matun-an. So usbon ko wala napundar ang doktrina sa Seventh Day Adventist pinaagi kang Ellen White, kundi napundar ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist pinaagi sa Biblia. Sumala ba mga naglingkod ko diri almost 3 years naman, pero nakadungog ba mo sa ako nga nagtubag kog pangutana, gigamit nako ang writings ni Ellen White. Kung naay mangutana sa mahitungod sa usa ka pagka-Adventista pwede na, pero kaninyo nga naas publiko nga nagapangutana nini ato nga programa, labi na o kung dili mo Seventh Day Adventist kung naamoy nalibgan, ato tagaan o assurance nga atong tubag pinaagi gyud sa balaan nga kasulatan. Okay? Bueno, kung aduna pa mo'y mga pangutana, abri ang ato linya sa inyong mga pangutana. Okay? Umantan nga ikaduha din 0936-386-9021. Pastor, maayong gabi. As lang ko kung unsang tekstuha nga atong mabasa nga ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga Sabado gikan diri sa kuta Tabango, Leyte. Okay.
Okay, daghang salamat usab. Okay, sabi di nato ni tubagon, di pa nato tubagon, natay caller. Go ahead, James Briones Bukidnon. Go. Pasok, James. Mayroong hapon, Pastor. Maayong hapon usab, James. Kanang ipangutana, Pastor. Kanang unsay kalian sa New Testament o ang Old Testament. Unsay kalahian sa New Testament og o Old ang Testament? Old Testament. Okay. Actually, igsoon, wala na sila'y kalahian in the sense nga pulong sa Ginoo. Wala magtawag si Jesus Christ sa Old Testament nga Old Testament. Wala maging si Jesus Christ nga kining hinisis nga tus Malakay ha, Old Testament. Wala maging si Jesus Christ nga kining Matthew nga tus Revelation o New Testament, wala. Kini sila tanan igsoon ang address ani ni Jesus Christ kasulatan. Okay? Atong tanaw na Lucas kapitulo 24. Wala na siya kalahian sa magisgot ta og pulong sa Ginoo. Lucas kapitulo 24, abrihi inyong balaang kasulatan, bersikulo 27. Unya lakto denta sa 25. Og sugod kang Moises og sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan. Sa gikan kang Moises hangtod sa tanang propeta, gisugod niya pagsaysay ang tibuok nga kasulatan. So, ang kang Moises nga libro, ang sa propeta nga libro, gitawag niya og kasulatan. Mo magani nga buka ang ilang mata, bersikulo 45, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. So, gi-address ni Jesus Christ ang libro ni Moses, tanan propeta o kasulatan. Si Pablo kaha, wala na si Jesus Christ, na sa langit, nabanhaw na siya, nisaka na sa langit. Unsa may address ni Pablo, okay? Atong tanahon igsuon, ang Hebrehanon 4:12. Okay, ato sa tanahon na, Hebrehanon kapitulo 4, versikulo 12. Nagingon siya din. Tungod kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok gamahanan labi pa mahait kay sa espadang duhay sulab modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. So gitawag og pulong sa Dios ang kasulatan. Pero naapagi usa ka pagtawag ni Pablo gawas sa word nga pulong sa Dios. Gitawag gyapon ni Pablo og kasulatan. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, no? So daghan ang pagtawag no, pero ang common gyud kaayo kang Jesus Christ o kang Pablo kasulatan. Nagingon siya dinhi. Okay, 3:16. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid. So tibuok nga kasulatan, so gitawag og kasulatan. Now, so ang ngalan sa Old Testament kasulatan, ang ngalan sa New Testament kasulatan. Kinsa may nagtawag aning Old ug New Testament? Si Tertullian na igsoon, way back mga 200 AD. Si Tertullian nagngalan sa Inisis ngadto sa Malakay kay si Kristo wala pa matao. So gitawag niya Old Testament. Unya ang Matthew ngadto sa Revelation gitawag niya New Testament. Actually, wrong gihapon ang word testament. Kay kung imong kuhaon ang word nga testament, for example, ako tigulang na, unya daghang kog kabtangan, no? Unya pagahuman ang akong kabtangan, inig kamatay nako akong ihatag sa anak, maghimo kog testamento. So mo na gitawag og testament. Mo bitang nga dili kay accurate ang word nga Old Testament. May paimingog kag covenant, which means igsuon nga tuwag nato og gikan sa langyaw nga pinulungan og bereth, no? Gitawag og bereth. So imo makita igsuon, pero actually wala tay mabasa sa sulod sa Biblia nga ang Old, mabasa sa Old Testament nga ginganlan og Old Testament ang Malakay nga ang Genesis ngadto sa Malakay, wala na siya. When in fact igsuon unsa may kalahian gid ani? Actually kada writer na ay mga revelation nga gihatag sa ilaha. Laay mga revelation gihatag kang Moises, na revelation gihatag kang Jeremiah, Isaiah, depende sa ipabuhat sa Dios nga na kanila. So, for example, si Daniel. Si Daniel na ay revelation nga gihatag sa iya, when in fact sa revelation, matod sa ubang Bible commentary, two-third sa mga expression diha sa revelation, borrowed from
Daniel. Okay? Such as word nga Jerusalem, nana dito. Babylon, nana dito. Daghan, no? Two-third, gikan sa book of Daniel. So, meaning to say, dili makastan ang Revelation kung wala ang book of Daniel. Dili sad ka gitawag stand ang Daniel kung wala ang book of Revelation. Pero matingala ka si Daniel o si John Revelator, wala magkita. Na naman, tunong kay nag-gap og 1,000 years mo na siya. Pero ang sinulatan ni Daniel, wala mo away sa sinulatan ni John. Ang sinulatan ni John, wala mo away sa sinulatan ni Daniel. Kay usara man gud ang author. So, walay kalihan igsoon, depende sa idiktar sa Holy Spirit. Usara man gud ang author. Atong tanawon igsoon ang giingon ni sa author. Okay? Dinhita sa gitawag nato og Peter. Okay? 2 Peter chapter 1. Okay? Verse 19. Labi pagayod di ay nga nahimutan ang pulong sa propesiya nga mao nga gibatunan maayo nga inyong hinuon ang pagtagad niini maingon sa inyong pagtagad sa usa ka suga nga nagasiga sa dapit nga mangitngit hangtod mo banag-banag ang panahon ug musubang ang tibok nga kabuntagon. Kinahanglan inyong mahibaluan kini una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Wala di ay kaugalingon pagpanabot. Sa term ni nga gigamit sa mga theologian igsoon, no private interpretation. 21. Tungod kay wala may propesiya nga niabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa espiritu na nagpanulti ang balaang tao sa Dios. So, ang author sa Genesis ngadto sa Revelation, ang Holy Spirit. So, dili ta mingon nga adunay kalahian. Lain-lain lang sila og trabaho. Bueno, igsoon murag nakabsan naman ta sa atong panahon. Lami pa unta gyud kayo mo hatag ko ta og mga pagpasabot, Brother James. Pero unsaon ta man kabsan naman ta sa atong panahon, nagsinyas na atong kauban dinhi nga aduna lang lay 2 minutos ang nabilin ato pa tong mga 10 seconds ago. Bueno, ato na lang paghigugma kaninyo igsoon ang atong agalon, ang atong gisimba, ang ato Dios usara si Jesus Christ, lahi-lahi ta pagtulunan pero ang Jesus Christ nagtan-aw sa atong kasing-kasing. Ayaw lang gyud ninyo kalimti ang inyong mga igsoon Seventh-day Adventist nagahigugma kaninyo ang among gisulti gikan sa balaang kasulatan tungod kay kami mga sulugoon lamang gikan sa kahitasan sa langit nga mao si Jesus Christ. Bueno, dinhi lamang sa ato nga Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa atong Station Manager and Communication Director, kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon, siya nga nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mauray angay nga mabuhi. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong pakiguban. Salamat usab sa imong gugma. Salamat usab sa imong kaalam. Salamat usab sa balaang espiritu. Alipay kami nga nagkausa kami diha kanimo. Panalangini ang tanan televiewers na tanan ng sunod niini tagay silag mayong panglawas. Amo ning gipangayo sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Sometimes trials are like big waves.
they knock you down. Sometimes you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, you'll be alright.